Hello mga bay, kumusta? Maayong gabi. Maayong gabi kay kuan na diri alas 10. Alas 10 antak na sa kagabion. Og mapay pag-abot na mo gikan mi nangumpra sa merkado sa Karkar. Wala eh. Dera magipang kumpra. Perting daghana ako nang gipang kumpra tanang mga kinahanglan nga mga bugat. Kay wa na ko'y kauban. Good luck sa ako ano. Di ara mga pasalubong. Isa gusto pasalubong diha. Dara. Pasalubong. Mga silingan nga mga himantayon dira nyo ana ni. Ito joke ra. Mga butan man ako mga silingan. Mga mayon kay ko mga silingan. Dara. Apa, bay gini pasalubong no. Dapay kuan kanang tingan ani toothpaste. Para sa mga bata. Manutbrush na siya pero chocolate niya kung ginan si Rona palit ani ron din panghatag dito sa mga bata na panutbrush na mo. Dara toothpaste. Chocolate na ito. Ano niya sige mo tipitoyo? Mo ni akong gikuan chocolate na ito no. Toothpaste. Ayan, di apa para sa mga hubog. Palite dayog. Duha ka kartong kulapo ron. Mo ni pulutan. Dara ang pulutan. Dara gaw imo hang giingon nga pasalubong. Request. Dara imo request ang ako boss. Lima ni kaputos. Lima kaputos ng kuwaron? Ano? Unang kaputos ni. Gikan diri mo uli og Pilipinas. Katawaan kami sa mga amo kay katawa ka mong amo kay ano siya man ang palit man. Pagdala man ani. Muni ya sa supi sige pang panungog among amo nganong palit daw ani nga kuan mananapa ni ang pa nila diri. Dara mo rin taon ni chocolate niya mo rin taon makaya sa among bulsa. So dili jud maapod kanang mga silingan no. Mana nga pasensyahan ni kay mo na lang gid nabili ng taon sa kuan mga sinikop. Siyempre, magbilin po gamay kay unsaon na lang, no? Pag-abot dito. Gabi na. Mabay pag-abot na mga bay. Ang pa. Dayon, naami pa dispedida ni Ronaldo. Magluto tag makarone. Dayon, Maha Blanca. Sige. Maha Blanca o makarone ang handa para pa dispedida. Dayon namalit ng daghang mga tubig. Ako nang inan si busing daan nga mamalit na taning mga bugat nga mga mananap. Kawa na mutabang na kog aswat Korea buyag. Dara. Uli na ni tanday baga kiki. Bye-bye. Dira. Pitrag Ginoo ko tabang napiit ang bilbil gamay. So time sa mag-arrange ako ani mga gipamalit na mo. Kung pang kuanon ang harapit, ang mga kuan, mga para sa storage, and everything. Kaning tubig, magkabughat, ting bugata. Uno, dos, tres. Wag. Sa taas. Butas. Taas.
So, good luck na ko ano karon medyo dako-dako ni gini ilang balay. Dili parehas atong miaging tuig, usa ko ka tuig nga wala ko'y kauban, ako lamang usa tuyok dinhi sa balay, ako atanan. Nakaya ra gyud mga day. Dayon. Dayon karon, dako na gid ni ilang balay karon. Time sa sige, pila ka buok? Pila ka buok sala? Dunay sala sa mga lalaki. Duwa niya ang tawag. Doon na po'y sala sa mga babayi. Sala sa mga babayi. Dayon dunay duha ka entrance glass door, glass room. Dayon kani dining room. Kani dining room. Dayon ang sala, pila ka buok sala ron? Usa ka masud. Duha, tulo. Usa ka, say tulo. Upat. Say upat times sa. Isa, duha dire. Usa ka kuya. Duha sa taas. Usa sa pamilya nga sala. Dayon sala sa mga babayi, sala sa mga lalaki, kani pa min nga sala. Hoy, Gani. lima oy. Usa, duha, Tulo. Upat. oy, piyo to din gawas dito sala. Sa duha niya. Oo, Isa to ito. kadako atong sala. Dayon kani may pinakadako kaning sa min ug katong sa mga babayi. May pinakadako. Dayon singan ani Paapang na yung kwarto sa mga anong sunoy. Kwarto sa tali. Kwarto sa dumaga. Isogit po ito pinila. Kwarto sa dumaga. Like katulong limang. Kwarto sa kwarto sa ikaduhang dumaga. Kwarto pa sa piso. Dayon kwarto pa sa mga sa ilang apo. Nana may kwarto gibuhatan mo kwarto ilang apo bisag wa pay apo. Nana gibuhatan na. Kwarto namo. Ang kasilyas pila ka buok. Kada sala na ay kasilyas. Kasilyas pa sa gawas sa taga-Maniho kasilyas. Kasilyas diri sa sala sa main. Kasilyas pud sa mga babae. Sa sala sa mga babae, kasilyas sa sala sa mga lalaki. Kada kwarto na yung mga kasilyas, pila ka kwarto, mga to ang kasilyas. Kasilyas pa namo, tulo ka bulan ay halipyon. Dayon, kaning singan ani wa may panahon sa amo ang kasilyas. Pero ang amo apang kwarto. Nakabyulita mi karon. Graduate ako. Byulita. Graduate ako kasi teach. Graduate kasi mo pagka-maestra. Sa Maestra sa senior. planchahonon, maestra sa labhonon, maestra sa mga kwarto, maestra sa iniduro, maestra sa Mga map, mga katri, mga props, maestra sa hagdanan. hagdanan. Sige. Okay. Mag-arin sa aming mga bay, ha? Graduate na inta. Congratulations, Ronagel. Thank you, ate. Ako, Ram Arsenio, nakagraduate na gid ka sa imong duha Thank you, ka. ate. Hindi ka. Nakagraduate ni ka sa imong duha ka tuig nga pakigbisog, palimbasog, paninghawak, paningtiil, maninghawak usay kay hangak Nawang buktunday. hangak ay sinaka sa hagdanan. Ang bukton na intay na nagko. Bukton ug magtak may ginansya. Hello, pag-usab mga bahay na, nagbabalay kang inyong inday. Kumusta day mong tanan no? Nakapangumusta ba ko ganiya? Ang gara ko ng kilay na ko karon no, perting duula kong kilay karon so. Oh my goodness. Unsa ni mapalitaw pag humana ko og pang-arrange mga bahay sa mga gipang kompra so gidaghan-daghan na gid nako og kompra. Ako nang giinan akong amo na kaning mga bugat mamalit na ta. May mga bugat nga mga mananap kay wa nay motabang nako og aswat. O nisugot man pud siya dayon. Pagpauli na mo niingon na siya nga Mary, sugod karong Martes, ikaw na lang usa. Dayon nitubag ko sa iyahan na kana bang luoy kay kung tingog. Ingon ko nga, unya dili day mo mukuha og kuan kanang kauban ako anak ko. Then niingon siya nga dili pa sa kapagkakaron siguro human sa kabuan, 2 ka buwan, 3 ka bulan. Kaya pa may mukuha. Ingon ko nga ngano man anak ko sa iya ha. Ingon siya nga kay si kuan ang himungan ana lagi siya iyang asawa gaduha-duha pag unsay iyang kuhaon kung ubang lahi ba o kung Pilipino ba. Then akong giingnan nga ayaw na lang ubang lahi kumukuha mo kay kanang siya ni kanang
dili maatimanan ug maayo ang imuhang balay ana ko sa iya. Mukuha mo kana ano parehas namo. Siya nga ngano man nga parehas man ninyo ana siya. Ko nga kay limpyo man gud mi mo trabaho. Dili po na sa kuan sa ubang lahi iba nga kuan anak ko na ana siya ngano man de unsa man de ang ubang lahi anak ko ang ubang lahi mo kay mga baklag. Nagkatawa siya yung ina baho niya ang trabaho pa jud dili ba gyud tarungon niya basta lain nakabalo na sila ana kay nakasulay ba sila katabang sa una nga ubang lahi nga pag-abot pud nako diri nga aw depende ra man gyud na man puy mga Pinay nga mga ugawan siyang dagko so depende ra jud so dili man ta ko dapat moingon sa iya ha dari Samtang katabi kay ihasaw to. unya ako rin nang Ano naman na imo man ang gi. ra mga bay kuan kanang asingan ani kaning Grapis. dili na sa tuwa kanang Ubas? mansanitas. Nakaila ba mag mansanitas mga bay? To asi imong mama ron, indot kayong mansanitas. Sa inyong balay si Sinda kay. Ay, ako aman to tinanon. Mo tong tanong? Wala nindot kay ni ana Akong ba siya o gi- di wa gid siya nilabong mura na Ay, siya. ay gira yung putla. Nagplatra siya. Na mansanitas. Kaog ba na ti prutas kay di na ta makapalit sa ato. Mahal kaayo ni. Dayon sa to. Ang ko nga. Bati niyang katawag siya nga. Then ako pong gibawi kay lisod pug kay bisig makaingon sila bang hinawayon ra kay tanda ko no. Nagsulti ra man ta sa tinuod anak ko nga. Siguro dili tanan anak ko sa iya. Siguro dili man tanan basta kay kasagaran nga akong nakaila nga mga ubang lahi mga hugawan king dagko na nakuan ra sila kanang nakakat-on ra sila og limpyo-limpyo tungod namo kay makita sila nga magpagwapa magpagwapa sila ana ba musunsuon na sila ubang lahi magsigig magsigig paniid namo mga Pinay dinhi kay nakakauban kay ubang lahi sige sila paniid namo unsay mga ipanghid-hid namo sa mga lawas ana dayon magpapalit sad sila unsuon sad katawa ko atong kaubang kay namo diri sa una katong itumon unsay gipahid namo sa among naong pahid sad siya magkatawa mi kay itumbi ka ito niya magmamahid siya chinsancho hashtag puti sa iyang naong niya ang liog na waiting ito katawa mi kay unsay among ipampahid musuon sad sila unsay among pahumot unsay ang among mga lusyon musuon sad sila oo dayon moto engko dayon naghilom na kala ka Ginoo ko no kay medyo dako-dako ra gining balaya karon kay napun-an man di pare sa una nga simplok ra kay sa una ba nga karon medyo dako-dako na gining balaya pero kayano na sus man may na kay para mahus-us ni tanang mga bilbil ring naam kay bilbil gamating usa ka kusi dero pak ayun dinhi lang ko kuta mga bay no so mag shout out na puta na pinalista din yung mga pipila ka mga kahigalaan. So, daghang kayong salamat ninyong tanan o salamat kayo sa inyo ha mga comments, sa inyong mga shares, mga likes, mga loves, sa mga thumbs downers, salamat sa mga thumbs upners. Mao ba na? Daghang kayong salamat ninyong tanan mga bay sa inyong mga pagsuporta. Kamo na lang bahala ang magpakuyanap or unsay lain term ani magpakuyanap. Kamo na rin bahala nga magkuan ba magpahibalo sa inyong mga kahigalaan, mga Bisayang dagko. Bahin din sa atuang sa ako ang mga salida no. Bahin din i-share kamo na bahala mag-share no para managhan ta diri sa ato ang payag. So daghang salamat ning tanan ug daghang kayong salamat sa inyong mga kanunay nga suporta kanang ko. Maraming salamat po in Tagalog. Thank you very very much in English. In Maningles. So di ara mag-shout out na ta mga bay no. Isip akong pasalamat kaninyo. Og maora gid ni ang ako ang singan ato na bay nanawag diha. Maora gid ni ang ako ang nalista karon ganihang kuana nga nagapaway ko gamay so nang lista pug ko gamay. Hello kay Bay Eliza Rosales. Kang Iram Ritiza ba ni o Ritiza? Hello nimo bay. Kang LV Topas, hello sab nimo bay. Hello nimo diha sa Leyte. Nangutanan ni siya di ay nago kung pila daw akong edad. Secret. Bitaw bay mag 34 na ko karong umaabot nga Pasko. Karong umaabot nga Pasko kay
Pasko man ko na tao jud bay no alas 12:06 na una lang og 6 ka minuto ang ato ang Ginoong Hesukristo. Alas 12 man siya ako, alas 12:06 sige ko. So hello sab kay Mercedes Cabanet, kang Linet Lumain, kang Michelle Aman. Nag-ingon din si Michelle Aman nga ngano dang walay full screen ang ako ang mga salida diri sa YouTube. Naaman bay pinduta lang ng di ba magtan-aw mo na ay upat ka side sa kilid ana upat diri pod naapo diha naapo diri upat ka buok kana may pinduta mo full screen ang ako ang salida. Salamat kay bay ha kang Mariza kanya Biral og sa imuha mga office mates diha. Sa imong office mates nga si Kelly nga malingaw nako. Hi Kelly, thank you so much. Salamat po kayo bay Mariza kanya Biral ba ni? Og kang Kelly, hello. Kang Justin Chan, hello nimo bay. Kang Sherry, congratulations naka fourth honor ka no, nag-comment ka fourth honor. Daghang kayong salamat. Kang Joanna Akabal, hello bay, daghang kayong salamat sad bay. Kang Diana Cyrus 1, thank you so much bay. Kang Maylil Boss, hello nimo bay, salamat kaayo. Ang mga classmate na ko ni mga kahigala kini mahigala sa ato ang kuan sa ato ang sa ni klase sa Rapi Tulpo in Action. Bay Wilma Colina, hello ninyo. Kang Lulit Makyono, daghang kay salamat bay sa imuhang PM na touch kay ko. Salamat kay bay. Lulit Makyono bani or Makono. Unsa ni? Hello sab kay Indat Kamas. OFW Saudi and Kanoy, hello. Kang taasa sa imuhang Kamas bay. Taas kay imuhang pangalan mo imong giusab imong pangalan lahi mo nga sa una ba. So Indat Kamas OFW Saudi and Kanoy. I-subscribe sa din ninyo siya mga bay. I-supportahan sa din ni iyahang channel no, magkinabuhi sa din sa OFW ang iya ha. Mga salida. Hello kay Bay Felinda Unia. Camilosa, hello nimo bay, salamat kayo. Hello di ay. Hello sa ako ang mama ug kang papa Lila. Galila. Lila ba ni o lagi kang papa ug kang hello sa akong mama ug papa Lila Galila ug Albert Galila nga naa diha sa Cebu. Nagpalagaylay get Wilson papa gikan kang John Fedge Galila. Hello daw kay sa imuha Papa Albert Galila get Wilson daw na unsa man di ay ni imong amahan bay Page Galila. Sige itugyan og isalig lamang ang tanan ng mga balatian no sa ato mga panglawas kay usahay sobrahan nato kakugihan. Maningil gyud ang ato ang lawas, moingon atong lawas nga di ka mapahuway bi tagaag sakit. Muna siya mga pamaagi piti nimo kakugihan na pi tagaag sakit para magapahuway. Muna yung mga pamaagi no. So hello sab kay Lights Kitchen and everyday living hello nimo bay, salamat kay bay ha. Manglibre daw ni siya og unsa ni Moons Grill diha sa Mahayag sa Buanga del Sur. atuning sani magpanon tani bitaw joke lang bay. So salamat kay sa imong advance nga libre ha sa Mons Grill og sige pohon magkita-kita diha sa Mahayag kay duol rami diha usa ra ka biyahean Dumingag na, then from Dumingag to Mahayag duol ra kaayo. So Zonlin TV, hello nimo bay. Daghan na pug kag first honor no, salamat kaayo Bisayang gwapa kay ni si Zonlin TV. Pwede sa din ninyo siya suportahan sa iyang channel no. So salamat kay bay, first honor ka bay, salamat kayo. Bay Billy Aduna Chandler, hello sab nimo diha bay sa Michigan, USA. Hello. Hello sab kay Nanay Olga Perbes o kang Bay Ellen, si Bay Elena gabi gara-gara i-check sense ako ang mga sutanghon o kato mga sa to murag kanang lumi nya as dusi na sa kapin sa gabi niya layo ba kay among kwarto daot sa tuwa sa Luzon yang kusina diri Mindanao layo kay ni kusina ingko giahag ni gadago ka kung tiyan gigutom jud ko naglantaw sa tunghon. Sige magkuan-kuan wala po kay panahon ron mag sani mag-imbento ko para makakaon ko sa tanghon og sani
O lagi, o katong kuan ka ng lumi siya. So, mao to. Daghan kayong salamat nga ninyong tanan. O amping mo diha kanunay kung hain mo nahimutan karon. Daghan kayong salamat inyong tanan sa wala nag-skip sa ako ang mga commercials. Salamat kay mga bayno na anak ko'y sweldo pero daghan ako lang i-share ninyo puhon dili lang sa karon. Secret lang sa basta daghan kayong salamat gyud ako na kayong tabang sa kuha ang inyong pag-view sa akong mga videos ug ang wala ninyo pag-skip sa akong mga commercials dako kay nako nang utang kabubuton kaninyo sa inyong pagsuporta. Daghan jud kayong salamat sa makanunay kang Mama Rosie Chan kanunay na diha magsigig pangasaba nako. Hello Mami, hello Mama kay Daddy John, hello ninyo, salamat kayo. Ug sa tanang mga sa tanang mga silent sponsors nako, salamat kay isa nga tanan. Og sa mga gusto pa mag-sponsors andam ko modawat baga ag dagway. Bitaw sa pagkakaroon ana yung sponsor sa ako pa ingon sa Davao kay gusto nila makita ko. So akong problema kay pamiliti man gyud no. So kung gusto mo nga moanha ko na inyo ang mga lugar plitihilan ko ninyo ug pakan-alang ko ninyo wala problema. Daghang salamat. Bye bye. Amping mo kanunay. God bless. Sa kuan pa lang sa okay. Bye bye. Amping.